Bubbles, te. Te, bubbles ba? Tuara lang day kasindoy, oh. Unsa man yung tawanan ni? Ang binadoy. Saan na ni mo ni? Balong nagdula ko dire. Unsa man ka? Mangilabot man ka sa kundulaan. Na! Maran! Saan mo di ay? Dili di ka magpahiram di ay? Grabe po ka oy. Ikaw naman ka balo mo dulaan eh. Pandagko man ni o, tanawa ra ko ning sudlanan na niyo kadagko na o. Kayo ka nice sa bubbles. Pangbata man na, nganong magbinata man ka? Unsa ko'y pambata got? Wa ka kikita aning tanawang sudlanan o perte maginin dako ah. Pandagko ni. Di ini pambata. Ha? Iyang pambata. Di ka magpahiram di ay. Sana man na imong trabaho nga. Ako ino ni yabo ning sulod ani. Wow, ka nice yun ay. Kung gusto ka, anak, pagpalit og imuha. Gago! Pahiram-ara god ko god. Sama na oy, grabe na pod nimo di man ka pahiram. Paghuwat god unya na god kay dula pagud ko. Isa naman tao na imong trabaho eh. Papalito naman yung nuunta nimo. Ah! Ambi na na doy, ako na pod. Kuha na nimo ni Buknoy. Grabe po nimo ka. Apurado eh. Kabalungwa pa ko natagbaw dire. Pagibasuon yate. May pag-ilabay ko na lang ni oy. Ayaw! Ay! Oh, dera Buknoy. Salamat toy, ako na pod. Sana pa atong lingaw ani ron ay. Ikaw, pag-perform na po diha og maayo bang tirada ana imong huyop-huyop anang bubbles. Doy, oh, pagkaon sa diha, kay mag-perform ko. Eh, unsa man ni? Ay, binugog picnic. Oh, mamaor po ni picnic ba? Kuan man din eh? Mr. Potato. Potato ni Buknoy. Kaulaw, putito na, uy. Na! Maron! Putito ni Buknoy. Hindi ko kabalong basa eh. Dito ang nina. Sige na, pag-perform na diya. Tara, doy. Unsa man na oy. Wa may huyop-huyop. Lahi pod imong tirada ah. Sa man na. Siyatong kay ligwat-ligwat. Kiyawa oy. Atsup. Sa may pare sa ni Buknoy. Naunta ni kuan. Tuba. Ulit tuba dia Buknoy. Nah! Maran! Oh, grabe po ko, oy. Tagaan na lagi ka pagkaon. Mangita pa ka to ba? Yari ka!